Gipahigayon ang unang hugna sa Clarex na serbisyo sa Panlawas, Suroy-Suroy sa Barrio 2025 diha sa Zone 12 Carmen, Enero 9 ning tuig. Usa si Fritzy Shen Obedensya, 29 anyos, mulupyo sa maong dapit. Ang mapasalamaton sa Suroy-Suroy sa Barrio program nga gipasiugdahan ni Mayor Rolando Clarex Uy, human kini makapahimulos sa libreng ibot sa ngipon. Mokabat sa 56 ka tawo ang nakapahimulos sa dental services, duha sa legal services, 45 ka tawo usab alang sa eye care program sa syudad. Mokabat sa 386 ka mga kliyente ang nakapahimulos sa PhilHealth services, kagitanyag sa City Health Insurance Office, uban sa hugot na suporta sa PhilHealth Region 10. Ang Suroy-Suroy sa Barrio program kiniusang gipaluyuhan sa mga opisina sa CHIO, J.R. Borja General Hospital, City Health Office, City Disaster Risk Reduction and Management Department, City Social Welfare and Development Office, City Legal Office, kauban ang mga kabaranggayan.